Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Niya nata sa ikanapulog 8 nga Domingo sulod sa tuig, unang adlaw saron sa buwan sa Agosto ug unang adlaw sa pag-impose dinhi sa atong dakbayan sa MECQ. Unsaon man gyud nga ning saka man gyud ang atong mga cases sa kaning Delta or sa variant sa COVID. Ato gyapong padayong iampo ngadto sa Ginoo nga kini untang maong mga pagsulay ug mga pag-antos katalagman iya na unta kining kuhaon niya. Kita lang sad mo cooperate, no? Ato gyung sundo nato ang protocol. Di lang gid nato lagi supak-supakon kay ang Ginoo malipay man gid nang mutabang sa mga taong musunod og mga balaod nga katilingbanon kanang makaayo gyud katilingban ba mo na pasensya gid ta mga kusog musimba ay lang gyud ang inyo mga bata niya nga ato sang mga kanang mga 65 pataas ato lang gyud hangyoon aning 15 ka adlaw nga anha lang gid tas balay ampo tag maayo kay nganong wa gid ni mawa ning pandemic sa ato gining pagkamasinupakon. Uban sa mapaubsanong nakasing-kasing ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, o amahan kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo og patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadayeg kanimo, pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Didto sa kamingawan nagabagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pahinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto, kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan, adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tawo aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ing na sila nga inig kasawomsom na, makabaton sila karne, og sa pakabuntag madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinhanglan. Unya masayra nila nga ako, ang Ginoo mao ang ilang Dios. Ni anang pagkagabii mitungha ang mga langgam nga buntog, nga milukop sa tibuok kampo, og sa pakabuntag dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kun unsa kadto ug nagpangutan-anay sila, unsa man kini. Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Ang
tanan nga among hidunggan ug hibaluan. Ugang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan. Among isangyaw ngadto sa kaliwat nga umabot ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo. Ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Gisugo niya ang kalangitan sa taas, ugang mga pultahan sa langit iyang giablihan. Gipawlanan sila niya ug mana aron ilang kanon, ug gihatagan sila sa langit nung kalanon. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Ang pan sa gamhanan gikaon sa mga tawo. Gipadad-an sila niya ug kabuhong sa mga kalanon. Gidala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsoon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano kansang mga huna-huna walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug sa inyong pagkasumusunod niya gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaa ni Jesus. Busa hukasan ninyo ang daang tao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto nga gilaglag sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isulob ninyo ang bag-ong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus-a ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, og nangabusog, og dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro, nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita mo kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon, ang among mga katigulangan nangaon ug mana didto sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayod gutumon. Ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dihay ni text nako, ingon siya, Father, kumusta man inyong misa diha? Pasudlon ba ang mga tiguang? Inako, sugod ugma, pizza 1, hangtod pizza 15, wa lang say tiguang, wa say bata. Siya hay, kapait, din asad mi ani makakalawat. Sakto to yang gingon. Di nasad mi ani makakalawat, ganahan ra ba jud kong mukalawat kada adlaw. Sakto to dili. Murag sakto, murasag dili. Unsa may nakapa sakto ato. Kay ang Ginoo nagtanyag nga kan-a ang akong lawas niya dinhi sa ato karong panahon, nakasabot naman gyud kaita nga kanang Holy Communion, labi na kita mga Katoliko, kasabot man kita nga maugid na ang lawas ug dugo ni Kristo. Pupariha ginagnaong atong ilang gipangaon dito sa kamingawan nga gihisgutan sa unang pagbasa nga nipis ug puti katong mana. Pero giusab na lang ang meaning, mauna na siya ang lawas ug dugo ni Kristo, dili na katong mga yamog man tos una. Nakasabot yun kay tana, so sakto yun, kinahanglan kita mo kalawat. Pero si Kristo nagsulti sa atong ebanghelyo nga
Pag-ingon, unsa may among buhaton? Ingon des Kristo, mao ni ang inyong buluhaton nga motuo mo sa iyang gipadala. Motuo mo sa iyang gipadala. Kinsa may gipada sa amahan? Ay, tubag. Uy, tubag mo. Nangamatay na mos delta diha. Hibaw mo, kinsa gipadala sa amahan? Ang iyang anak nga si Jesus, nga matod pa niya ang matuod nga paan, mao kadto siyang nanaog gikan sa langit. Si Jesus. Nya karon si Jesus nagpadala man sad sa iya mga apostoles. Nya mga apostoles nagpadala man sad sa ila mga sinugo. Karong panahon na, karong orasa, kinsa may gipadas Ginoo? Kanang atong mga authority sa simbahan, authorities gobyerno, mao na gipadalas Ginoo. Nya ningon des Kristo, ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Simple kayo, no? Sa ato pa diay, ang ikaduhang paagi nga makao nato si Kristo, pinaagi sa iyang pulong, pinaagi sa iyang pagtulunan. Sayang kayo kung magsigitag kaon niya dinhi sacramentally kanang host, consecrated host, unya ang atong binuhatan, ang atong pangunahuna o ang atong mga pamaagi sukwahi sa iyang pagtulunan. Og mao bitanay ako yung gibasihan nga kining atong pagkamasinupakon sa authority sa simbahan o sa gobyerno, mao gini hinungdan nga usas mga hinungdan nga wa gini mawa ning COVID. Masinupakon man, di ba dihatoy kausa nga dunay masakiton nga niadto ni Hesus, muton say sakit ato, leprosy ba to, unsa to niya, pag humag-ayo ni Hesus, niingon dayon si Hesus, lakaw na, ayaw na pagpakasala pag-usab, aron dili ka mahiagom sa mas grabe pang kadaot or sakit. Ana, ang iyang yung instruction, sunod yun sa sugos Ginoo. Niya kamo, kusog mong musunod sa sugos Ginoo. Kamong mga asawa, nagsunod yun mo sa sugos Ginoo ngadto sa inyong bana. Way asawa din eh. O way asawa, may ratag makubid mong tanan ng mga wamutingog. Simba ko. Bitaw. Oy mga asawa, tubag, nagsunod mo sa sugos Ginoo in relation sa inyong bana, di gani mo musunod, naagid mo'y kasakit, naamoy dakong kasakit. Kadagha mga asawa, mudangop sa pari, mudangop nako, magsigig hilak-hilak, padir akong bana, tuan na silingan. Ako, kumusta man imong relasyon sa imong bana? Katungod, ako mo gina siyang giatiman padir. Nako, wa ni mo yaw-yawi, o panagsa. Wa ni mo sige kasaba, o ngang sad padir, badlungon mo sa kayo. Ana. Nako, wa ni mo iwakli-wakli. O na, mong ginang panahon na padir, nga wa gitas mood. Nako, mao na nitabok na dito silingan. Ana. Nitabok, nangita magkanang dili mo yaw-yaw, nangita magkanang di mo balibad, nangita magkanang sige lagdawat, magsige ingon maging sino ka man, mamahalin kita. Ana. Di pangita mo na. Mo, wadi mo mangita na di ay, ngita mo gin pare, ana kamo na naman wa. Nangita sad mi o mga parishioners, oy kana bang parishioners nga mo ingon sad, Father, maging sino ka man, mamahalin kita. Awa din mo ana, di mo ana ang inyo giday kong i-condemn. Mingon ka, sige padir, simba minimo, basta padayon ka ng kanabitan na ay mag-text na ko, padir, buutan na gid nimo no, ana sila, padir, imintin ha, imintin yun ang imong kabuutan, ako kanipatay yun ko, aning mahibawan ko nga, di giday ko buutan. Kana bang, ora bag ang imong gusto nga, ganahan kay kunimo, kay buutan, kay kastanan, pero di na gani ka mabuutan, bantay lang dyan ka nako.
Di man na kinaiyas Ginoo unsa may kinaiyas Ginoo? Kuduna kay usa ka gatos ka karnero. Nya nawa ang usa. Kinsa may biyaan? Biyai ang 99. Pangita atong usa pasabot. Padaka og maayo ang imong gugma atong nawala. Pero karing usa, karing 99, wa man ni mawa, mga buutan man sige man simba bisag bawal, biyai. Biyai na kay mga patyon. Dibita. Biyai. Sa ato pa, ang kinaiya des Ginoo, gatong sundon o gatong paminaon, mao di ay ang paghigugma gyud maayos makasasala. Ang tao lahi magsigi tag kalagot sa makasasala. Muna sa unang pagbasa, si Moises nagdag mga taong 40 ka reklamador. Humana sila motabok sa kaning niang sapa akatong dagat nga pula. 40 nilang pamakpak. Yes, ang atong Ginoo, grabe yung kaistanan, hilingig atong Ginoo. Moises, congratulations, 40 yung hilngigas tong Ginoo. Sunan ka ang dagat, gihimong karsada. Kinsa dinhing contractor o construction firm nga in less than 6 hours himuon nimong karsada ang dagat. Presentar mo, ina ako pa der. Kay ako mong pabuhaton. By the way, magpasalamat eta sa nag-siminto ron deres loyo. Manag siminto. Hindi man mo malipay. Pakpak ta. Manag siminto. So, di na mo magsigreklamo kay sa unain one way ta ha, arita dire mo entrance nya arita sloyo mo agi inig exit sa mga sakyanan. Ay hugaw kay budurong lisod go budurong hugaw to siguro ay limpyo lang sa inyo gabot sa inyo. Karon di nagin mo kareklamo nindot na kaindahan. Pero wa na mahuman og 6 hours dugay kayo karon gani ang gater himuonon pa ang kanang kanal. Pero katong Ginoo, labang. Pero pag abot nila sa disyerto, nahurot ng ilang pagkaon, tanaw nila sa disyerto, purting dako ang disyerto, way tanom, way mapupo, way tubig. Kaingon sila, Moises, anhimin mo din hipatyon? Gidamin mo aron din hipatyon? Susog, ako patingali gadaan ng mga tawhan, namin ko, may ratag mga matay mo Hasol ba ninyo? Parihagod ninyo agad, di may pasudlon. Ano di may pasudlon? Namusimba, mami. Sige, kamatay mo diya. Kanag yung pariak. Munyasag mag-COVID, padir, iampo taong padir, kami tanan, quarantine yun. May rauntag, madayon, tanan. Ay lagi supak-supak, mas may man ang watay kapasanginlan ba? O mga matay tantanas COVID nga nagsunod sa protocol, hala sige, God. Okay ra gud nagmamatay ta ngano man di ay magdungan-dungan lang gud ta pero way kapasanginlan dili magsigig ingon mao manggod na ingnan bitaw ta mo ana para gud anang di gyud mo inom o kanang mga alcoholic ba sus na liver cirrhosis ang namatyan naman ko'y kailang ingon ana mo inom ba ni siya di gyud padir wa gyud na katilaw o bisag beer na lang. Nganong na liver cirrhosis pa na? Umbut lang yun ka pader. Awa na gitay kapasanginlan. Pagbuot sa Ginoo. Pero siging lalaan ng bino hangtod magbuntagay niya. Probe na ginamedikali nga makaguba gina sa imong atay. Di na mo ilag nagwali. Muinom pa sa nang sa. Siging sigarilyo, na cancer ang baga. Sa unya pa din nalagi di mo sigarilyo, cancer man laging baga. Ana, ingon sa mga doctors, tungod manas ilang paghanggap anang nanigarilyo, mas maayo pa nang nagsigarilyo kay di pa na madaot. Pero kanang di manigarilyo, makahanggap anang asob, dali nang madaot. Maudi ay to. Nya di na napagbuot sa Ginoo naatay kapasanginlan mao na ron wa nay sigarilyo hay dinhis atong simbahan anong panigarilyo ako lang ning gihisgutan ba kay ang pagtuman manggod pero si Moises grabe gyud kayo
ang iyang gugma sa mga makasasala sa mga luwasonon, iyag yung gipakita ba, mapailubon ragid siyang muhangyo os Ginoo. Lord, di anasad reklamo nasad nya ingon dayon ang Ginoo, Moises, pinaagi nimo, gidungog nako ang ilang mga mulo. Sinangana mao na nga tagaan nato silag pagkaon. Tagaan na yung pagkaon. Pero wa magpasabot nga ang Ginoo nalipay sa ilang pagreklamo tungod ni Moises nga nag-intercede nila. Wap atos Moises, moingon tong Ginoo, mao man ka na, hot doon ta mong patay. Ana, niya ka mo, huwag na ay makasa, imo barong asawa, imong bana, unsa may imong buhaton, moingon ka nga, maging sino ka man, mamahalin kita. Sige na. Ay na be, sangpita na imong tupad. Ing na, unsa man, uyon ka ng giingong pader. Ing na ba? Tupad nimo ba? Na mooyon ka nang giingong pader. Mulingon, di madaoy. Kapo na, suda na. Ngigagod. Muna, dinhi sa atong ikaduhang pagbasa, o kabati ibo sa atong ikaduhang pagbasa, naminaw ba mo ato? Niingon San Pablo diri ba? Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug sa inyong pagkasumusunod niya gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaan ni Hesus. Busa hukasan ninyo ang daang tao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Hukasa ba? Karon nakadungog naman mo no nga gugma gidi ay igulis inyo ay nagid mo yaw-yaw. Hukasa ba? Unsa tutok bala mo nako? Uyon mo dili. Ang inyong mga naong ba digid nako makita nga murag na ingon, tinuod mao. Nga di mada pa dire, mada lisod kay na. Hukason. Ana ba? Kung kamo sa una magsige mog sugal, karon ayaw na. Kung karon sa una sige mog inom, karon hukasan na. Ana. In sa sus pader do na mi silingan. Do na sinisulti nako ani. Portigog ka pala inom pader. Nibiya bitas inom pader. 3 ka buwan patay. Nako mo ba? Siya nibiya man patay. Ang nagsulti sa nako ani palahubog sa gayong. Pero ang katingad-an lang nako kining palahuboga hapit na mo 80 ang edad, wa gyud ma-ospital. Hangtod karon lunang gyapos inom, wa gyud tanawa ko pader. Mura biya sa kong makonvince. Og nibiya pa ko sa inom pader, patay na ko tanawa si ko nibiya sa inom patay ana. Nagsigi ko kong pamalandong, ambot hay kay sakto ani. Ang gibasihan niya ang lawas nun nga kahimtang di man nimo ibasihanas Ginoo. Kanang ingon siya hukasa ang inyong daang kinaiya ang sala. Di na nato ma-measure sa atong lawas kay kaning atong lawas lumalabay, mamatay rani. Dunay dugay mamatay, duna say dali mamatay. Ayaw nigbasihi. Paragod atong niingon ako, pader, blisingi akong sakyanan. Nangano man ingon siya, sus, nagsigi lang yung kong kabangga, pader, sige lang yung kong kabangga, sige kabagid ako. Ngano man siya, bago mo na akong gipaayo, pader, karon na bagid na sad. Ngano man, ato-ato lang ni pader ha, nabangga na pader, kay gidanas akong bana, diha man gipasakay ang kabit, pader, nabangga. Nakutungod tos kabit pagkabangga. Ang sa inyong tubag? Nakutungod tos kabit, maong nabangga. Uy, tubag mo inig-blessing na ko ani, di na ni mabangga. Manyang mabangga, mayon, way epekto si Father. Pangita mo dito glain. Mo tapos siyang giingnan, si Bishop Chupilo Kamumot, car accident ang namatyan. Sa ato pa, nagsakay dito kabit. Nabangga mo to iyang gisakyan, lagpot siya, bangga siya po, postim dito, namatay siya dito, nagdada ito kabit. Naku ayaw basihi ang kahimtang kay naarabay daghan kayong sigig pangabit nga porting datua. Wa gyud mabangga.
Na hinoy way kabit, porting buutan na nabangga na noon. Ayaw basihi ang lawas nun. Nga naman, ang kinabuhi nga gisaad ni Hesus, kinabuhi nga Diyos nun. Dili ibasi sa lawas, anha ibasi sa kalag. Muna, ayaw kahibong nga naay sigig inom, di mamatay. Pero wa magpasabot nga malangit na. Mamatay ra gihapon na siya. Ang importante ang langit. Muna ingos Kristo, ang mukaon nako di nagyud gutomon, ang muinom nako di nagyud uhawon. Asa man na tuas langit. Di nagyud ka dito gutomon, di nakauhawon. Pero dili sa kalibutan pwede bayasad. Kanang kusog kay mosunod sa sugo sa Ginoo, wa gid nay gutom. Nganoman, ambot di jud ka gutomon. Tanawa kanang pulos mo Dios non. Dai nay bugas. Siya, wa gidong, wa may kwarta. Sige, mag-rosaryo lang ta. Rosaryo, inom tubig init, wa gi problema. Di mo to? Dili ba makarag-karag ba? Usa na tulong akon. Uy, pangutang sa dito, pangutang. Pangutang ni mo, wa ra ba ginagisugo sa Ginoong pangutang, di ra ba kakabayad, ana? Dumta na sa gatong giutangan nimo, hangtod wa na hinung kay kalinaw. Pero ay pangutang, ana, rosaryo lang, mag-rosaryo. Daguok mang tiyan ako dong. Ari lang ta, basa tag Bible. Basa din mo Bible. Hanap pandong. Hanap. Okay ka na ba yung wakay kaon? Hanap ba kay ng mga litra? Kung ano lang dahil, tutok-tutoke lang. Kung sa may nabasa ni mo diha, kay mag-sharing taig human. Portig yung hanapa. Ipabasa atong inyong anak. Arang-arang tingitog mata, wakay ito ka gutoma. Uy, nakabasa man dito. Kung sa may gibutang. Pangayo o kamo hatagan. Ano? Pangita o kamo makakaplag. Pagtuktok o kamo ablihan. Haladay, mo may gisugos Ginoo sa mangita tagkan unonoy. Ngita mo nga to silingan unahag dool ka ng sigig simba. Wa mi gikaon. Labi na kanang managbrunda nga mubasa dire. Wa mi gikaon. Sa mao baday sa namoy bugas. Tagaan mo mga duha ka hakop. Inana, namoy duha ka hakop nga bugas. Tabok sa ka dito kanang sige dihag bantay diana naman na maglag long sleeve. Bantay mailhan na yung naong kay panaram na diha. Inyo sadang atoon. Tagaan sa mong duha ka hakop. Di uli ninyo sa inyo siya. Niya na may mga unom ka hakop nga bugas day. Di pa man ipaigo na to. Lugaw. Di na mo kuan. Wa pag utang. Sa unya nahimsog naman ta. Amo alagad na tas katilingban. Daghan man kayo na diha mga kanal nga ni-clog up. Atong limpyuhan. Amang limpyo na mo dito. Wa mamoy trabaho. Inyong sipsipan ka ng daan nga na blind curve na kay wa na gyud limpyo limpyo lang check up pon. Ayaw limpyo di porti ng hawa na kay tanan ng karsada. Wa mo pasuhol tungod atong inyong gikaon makaagian mo sa kapitan. Day, kinsay gasugo ninyo dang usa man gyud mo kapamilyang nang limpyo ay bayad lang gid taon ni kap sa nang hatag namo og kaning kuan bugas. Sa nga naman wa na gimi bugas ka po nya amo lagi nangayo lagi may kay sugo mas Ginoo nakakaon man sa miglugaw ganiha lagsik sa mami niya nang limpyo nami. Sa Jesus tagaan tabok usa ka sako. Usa ka sako dito. Hala padayunan anyog limpyo Padayon naglimpyo. So padayon mo limpyo dito. Nindog tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Mga igsuon diha sa mga lamesa, sa pulong ug sa Eukaristiya, ang Ginoo nagbusog sa atong panginahanglan. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo tabangi kami kanunay. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang niining lokal nga simbahan nga gidala ngadto sa kahiusahan pinaagi sa pagsaulog sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang sa mga pangulo sa kalibutan nga buot mosunod sa lagda sa kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Alang ni adtong namatay sa kalinaw ubos sa pag-atiman ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami kanunay. Langit no namong amahan, si Kristo mao ang pan sa kinabuhi. Dawata kining among mga giampo alang sa kapaskog sa among lawas ug kalag, ug makaalagad kami kanimo kanunay pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo nga maluluyon santusa kining mga gasa o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya ug magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa way hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom
kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog, sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma, og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. O gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Mga lingkods makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkaon nga langitnon, din agid ta gutomon, din agid ta uhawon. Ngato lang buhaton, sundo nato ang iyang mga pulong o mga kasuguan. So pasalamatan nato ang atong mga kaigsuonan nga mingalagad nato karon dinhi. Labi na gyud ang atong naglimpyo sa simbahan, nagandam niini, ang nagdecorate sa atong altar, ang ato rong flower sponsor decorators. Sana flower sponsor din. Salamat kayo. Salamat sa ato mga frontliners, ang Eucharistic lay ministers, ug ang ato mga usherates, ang ato mga PYCC, ang atong lectors, salmista, love offering assistants, ang mga sakristan, ang nag-operate diri sa atong likod, sa sound, sa atong TV monitors, ug sa atong pag-record aning atong para i-upload sa atong social media. Ang ato sang choir, atong pasalamatan, ang Holy Rosary Youth Choir nya, ang atong mga offerers karong misaha, pinanguluhan sa nagdala, nag-offer sa bread and wine nga mao sila si
Mr. Makir and Mrs. Artemia Paraguso. Kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat kayo. Thank you. Pipila ka mga pahibalo. Una, update sa atong nahalin nga mga slots sa atong ipamaligya dinhi as of July 31, 2021. Sa Hope, sa 5,000 ka Hope and Opportunity nga tag 2,000 per slot, ang nahalin miabot na og 4,955 slots, busa 45 slots na lang ang nahibilin. Yutay na lang kayo, pakpak. Kinsay mo pakyaw ninyo ani, ditso gyud kalangit. Sa 180 ka special slots nga Divine Power and Salvation nga tag 5,000 per slot, alang sa pagbayad nato sa atong gipalit nga generator, ang nahalin karon miabot na og 140 slots, busa aduna na lang kitay 40 slots nga nahibilin. Pakpak yapon. Di na ni tingali malapasan aning simanaha, mahurot na gining tanan. So next week lain na sang slot. Kapoy palit og slot. Di mo ma-enjoy og palit-palit og slot di ay. So salamat kayo sa mga nakapalit sa atong or may palit sa atong slots. Nya kadtong buot pang mo palit. Sige, pamalit lang yapon mo. Ako sang ihatag ninyo ang report sa mga donations para sa akong igagaw nga kadtong namatay nga si Damasina Lawas. Unya kay do naman say duha nga namatay nga relate kanang suod sad nato ba, ato na lang sang gitabangan. So nahog ning tulo ka buk minatay ang atong natabangan. Usa akong igagaw igtagsa, ang usa akong igagaw igtagurha. Nya dayon ang usa katong atong gitabangan bitaw nga na ospital, katong si Cherry. So ang ang total nga donations nga atong nadawat hangtod gyud gabi gikan sa mga 82 donors, mga more or less 82 donors, ning abot og 542,000. Pakpak. Ang nagasto nato sa pagpahigayon, sa paglubong o sa pagpa-ospital ni Damasina Lawas niabot og 390,000. Ako lang ning gipang run off nya katong kang Romeo Galio, tong atong gitabangan diha dapit Mandawi, 43,000 ang atong nadugang og gasto. Nya ang ako sang usa ka igagaw tagurha si Anhing Iman Veloso, side ya po ni sa kong mama, 10,000 ang atong nagasto. So ni total sad og 443,000. Ang sobra nato surplus aning maong donations 99,000. So salamat kayo sa Ginoo nya kaning 99,000 ato ning gisulod sa atong fund for charitable works. Napamagidaghang moduol nato, mo nang ato na lang sa ni siyang idugang didto kay intended man for charity. Ikatulo, padayon ta nga mosunod sa one-way traffic sa mga sakyanan dinhi sa atong simbahan. Ang atong exit ari diri agi sa likod sa simbahan. Nya palihog lang in taon og cooperate. Pahinomdom sad nga naa na ta karon sa MECQ status hangtod sa August 15, 2021. Busa panahon sa misa mosunod ta sa basic protocols, labi na gayod sa balaod nga walay mga bata nga pasudlon og dili usab pwede pasudlon ang mga nag-edad og 65 years old pataas ug ang mga masakiton. So palihog ato ning tumanon uban sa gugma, dili uban sa kasuko or kahadlok. Gugma kay ang Ginoo gugma man. Sige, manindog na ta mga mahigugmaon. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.